Hello guys, good morning everyone. For today's vlog, mahaw na ko guys. Maura ni atong rice. Sinukod ni atong rice guys, 1 cup. Atay milk. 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 Oh. Atong iana. Milk. Ato ang hotdog. Ni ato ang sudan pamahaw. Atong tortang talong nga nabilin kagahapong sudan. Akong banana guys, nalimtan niya inom ang iyahang te. So, ninglakaw naman siya. Ako nalay mainom ana unya dapit. Kay sayang madaot na guys. So, magampo sa ako. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Lord, thank you sa food nga nasa kong atubangan nga kani makahatag kabaskog sa akong kalawasan. Thank you usab Lord sa inyong pag-provide sa among mga gikinahanglan ilabaw na kaning pagkaon Lord sa mga financial sa matag adlaw nga among ginagamit. Salamat kay Lord ug sa inyong pag-protect kanamo sa matag adlaw, matag oras, matag segundong, matag minuto uban Lord sa akong mamas, kung mga igsoon sa mga pag-umangkon. Ako Lord ug ilabaw na sa kong bana nga driver Lord kanunay ihatag kaniya ang kaanyag kahit kalinaw nga dalan. Likay layo siya sa mga daughter sa disgrasya, proteksyon niya sa kanunay, kabiri sa inyong mga kamot Ginoo ko. Isag asa siya maadto uban siya ng kauban. Og thank you sa pudug pasaylo kami sa mga sala in Jesus name. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga unta guys, mamahaw ta. Anak mi kanang sa kumbana guys, sa lakaw, kaon bisag asa magampo gyud anak niya guys. Bisan og diri rami guys, kanunay gyud na ang ampo sa moagas di gyud na mawala. Kana kung bana guys ginatudluan gyud na ko na siya bisag asa ka moadto, bisag asa ka maabot magampo jud ka. Dili pwede di magampo kay ang maampo mo nay dako kay makatabang nato. Makaprotect nato ang ampo. Tanan-tanan magsaklat na ampo gyud yay. Akong bana guys sa dalakaw na niya at work or kanang magkuan na siya guys kanang sugoon sa iyang boss nga magkuag sakyanan mag washing ampo gina sa dress balay. Kanang mamerkado me ampo gaan para ilikay ta sa mga katalagman ana. Hala guys, madungagan din ako ni akong rice kalamit eh. Ginamos. Nami ang ginamos, makaganag ka. Lamit po ang talong. Na. Tamba sa kagid. Talong og ginamos. Kaya na. Niya man na makagkaon day. Akong bana ga sila oy tuwang man ato ang kuan. Gatas diri sa akong bana guys, wala siya katawag pag abot sa balay sa iyang boss kay ngano. Ang SIM card ato guys na black, palitanan pa nakutog SIM card. Aya ra to siya makatawag pag nana sila sa opisina kay na may wifi sa office. Aya ra to siya makatawag pag nana dito. Pero baka tuan na tog office sila niya nanawag nang saan nag-vlog man ko di ko niya makontak. Usay dili. Ako man kuning gisit guys kay ug mag-vlog ko manawag siya bating dunguga. Nana di ko ani guys. Una, makadungag jud ko guys ani ron. Sige lang kay namay te may naman kog te. Ginagmay ron pud akong ikaon right guys kay ana na akong tiyan gamay ra sudlan. Sudan na daghanon. Pagabi akong manghod naglising sa sakyanan, duha ka ice cream ug lechon manok ug barbecue. Gamay ra akong gikaon, di ko magpalabi kay kung makadaghan tagkaon mga anad atong tiyan. So, ano ibanatan ang rice kayo?
Baka unya aga sa tuburan ko matulog. Tanaon lang ani kay mingana to kong bana nga. Kung kuan daw ko no, kung pwede sa tuburan na lang daw ko matulog kay mag-uol daw siya diri ako ra isa guys. Kung okay ra lagi ko, okay problema oy. Anad naman ko guys eh. Uol siya. Ko online ko permi wala siya guys online jud ko permi kay maingon yan siya nga o wala ko ang imong cellphone ni online permi kay magkinaon sa simba ko palayo magampo lang gyud makatawag ko dayon katawag ko niya makatawag ko sa kong pamilya para kuan last na may pakaidunga og kanon pero agon taw lang nako lang kung dunga eh. Nagtay gatas. Gatas yung ko eh. Then no? Sinday. Kaon ka ano day? Musuon na po na yung mga anak. Guys, oh. Muna ko kaon. Nalang ko mudungag rice guys. Eh, maanad ni akong tiyan. Dinagan ng rice ang kanon. Mahalo kong sanda eh. Mana ko guys. Ano pa mga kagtalong? Yung pinakayatan na to ang kuan. Manggira. Nga mo to kung bana guys. O nga. Ayaw sa ka magsumba kung nako'y trabaho. Kung na daw siya trabaho sa'yo, di daw ko magsumbag buntag sa'yo kay di man siya makatabang na kong hugas guys kay kung nasi trabaho kuha man guna ilang lako dinalian permi ba nga ngayon siya nga di daw ko pasumbahon kay kung magsumba daw ko niya di daw malikayan mabasa akong kamot magngulngul man nga pa di man ko ganahan guys nga magsumba ay saba daw magsumba ko kanang kuana ulit na kaayo kay dagan ko trabaho pag human ako trabaho kuya na ko musumba muna yag mata na ko mata ko alas 4:30 or alas 4 pag alas 5 magsumba jud ko ana 5 or 5:30 morning magsumba jud ko ana kay bahala kung sa ako ang trabaho undi at least human ako sumba ana guys basog na to busog na namin. Awa inday guys. Busog na si mami. Ikaw man naman kag-eat. Ngay siya gatto gitagaan ako siya usa. Man ako kaon nami pa kay dungog pero di na lang jud ko mudungag. Para kuan. Maanad atong tiyan og ginagmay rang kaon. Muna akong kagulan guys pag makakaon ko gabi rice kay pagkaugma mangita ko rice daghan mo nang thank you Lord sa grasya. Muna gutomon ko gabi guys agwan tahon gyud ako nga dili ko mag rice magatas radyo kong mag-itlog para pagkaugma ug mukaon magani ko rice gamay dili na ko ganahan mudungag kay naanad na akong tiyan og gamay ra masidlan. Hi. Akong Persian gawas na. Ay, na-wake up na ikaw, Rosel. Wake up na among Rosel. Asus! Rosel! Na-wake up na siya, guys. Rosel, wake up na ikaw. Asus, ano yun na ay. Na-wake up na ikaw. Si Dudong. Rosel! Asus, palingog-lingog, oy. Rosel! Hi, Rosel! Na-wake up na among Rosel, guys. Gikan na siya sa kwarto, gipreso na mo na siya dito kay kung mangaon ako mga dugidog sa mo na siya presohon kay ngano musalo siya guys, mukaon siya rice niya wala na mo na ginapakaog rice kay ang tiyan ana sensitive kaayo mo
Kalibangaon dayon mo tong amuro na siyang ikat food. Ang prebuya tiglawas guys. Mm. Mm. Mana ko kaon. Ako na ning hiposon kay si Inday sa bigatang. Ay sig atang day kay. Mana be mo kaon day sa sudan na mo pudra ba sudan niya day nang sa day mo. Na para di magsigig atang si Inday. Anamon din ato hugas atong plato guys kay para. Unya na lang idungan ra nako sa kong baso. Ay hugasan na lang para wa na yun naon. Baso na lang og baso sa tubig og kanang sa gatas na lang ang naadira. Unya hugasan ko na. Para limpyo na naon ang banggira. Indot nang limpyo ay limpyo na ang banggira guys kanang hapsay. Ana. Tilarabi pagsabon. Inday sa balita. Ning tongtong na sa bangko si Inday guys. Tanawa si Inday guys ning tongtong na to arao. Ama mo siya guys basta makulangan na siya sa iyang pangayoon. Tongtong din na siya diha. Ay palabi ga ay day kay ang imuhang lawas day pure buyag na kaayo day. Naunsa day ka. Okay, dagan pagtrabahoan si Mami, mag-retouch ra kay ko, mag-retouch kay akong ko guys, manilhig na lang ko guys oy kay para linaw ang mati sa tong balay. Ako na lang silihigan. Unahan ako ang kwarto guys, yun. Nilhig din ko. Kaya akong bana, wala na nakahipos ang kwarto. Kay pag mata niya, naligo day ay nagkuan pa day siya, nanigarilyo din human naligo. Nag-inam og bayabas herbal. Basta buntag sa'yo, di man ako na siya paim nun og init nga herbal kay maligo man dayon na guys. Munang bugnaw din ang herbal ako ipainom sa iya ha. Pag humanan niya ligo, munang iyang serpentina init-init niya imnon kay. Mana naman siya ligo ana, okay ra man, mainom siya init. Pero wala pa siya ligo, bugnaw gid ako ipainom niya nga herbal. Kay para iwas sakit sa baga sa kuan. Baga na hinoon. Sa ni remote ko. Sa atay di ay sa lever. Kay makadaot man ang mag-inom tag-init guys, ayon maligo. Impas atong lever ana. Nya man akong kaon. Nya ra na akong milk. Mag-inom lang sa akong tubig, ulahin na akong milk. Mag-inom ko daghang tubig kay nagkaon ko ginamos. Mingaw kim palibot guys, inusara na puntaan ni guys, pero okay ra naanad naman ko. Naman ako mga for babies, malingaw ra man ko ani nila. Na ay magpabuang-buang usa ka diri guys na kung husky. Ilang isa ka kilo kuwaon, pila ka kilo. Lahi ra man akong husky mamaak guys kay malak nang baana na. Imbot lang mabuhian pa ba. Dagan na kay mga balay diri sa moa guys gipanaka. Kani among balay kalaoy sa Ginoo basta magsigitag ampo proteksyonan dita permis sa Ginoo. Wala gyud musaka diri guys kay ngano. Ang Ginoo nagbantay na mo permi. Mauna guys na layo jud mi sa mga kuan na guys basta magsigitag ampo. Tambok paghihapon ko eh. Pero okay na lang nilawasa kay sa to ni aging bulan pati nang dako Yung action na dako. Oy giubo man amo ang tiger pa no akong tambas tiger guys kay giubo. Kadit lang inang tatambal ron ha.
Giubo man na mo ang tiger oy, kaluoy pud ana oy. Giubo siya guys. Unsa man ni kung kamera muli ko man. Ako ang stand. Sa libot ang camera. O dili mo sulod dire kay mapriso na pug ka. Ang akong siloy guys, maopay pagawas gikan sa kwarto. Uy, gikan kag CR no, basa mang tiil nimo. Very good kini siya guys kay sa CR naman sila libanganan o ako ang gipalit nga katong sand nga humot. Pero say madto mo na siya CR. Anad oy, inang tatambal nagajut lang. Magkuha tag tambal. Giubo ako ang tiger. Tambal. Kari o kay antibiotic. Kani. Tinan ako tambal ako ang tiger. Giana na lang nako na kay dili makita si tiger. Ay wala na ra ba koy bra. I-mix nato kay syrup man eh. Tiger, mag-ana ta kay makita tong virginity. Okay. Naon na to. Kay para. Dali, tiger. Kay giubo man ka. Inom takuan. Uy. Oo, lang yan. Inom tatambal. Manag inom guys. Mana. Dali ra kayo. Na. Ito na ning puson kay nakainom na siya. If you walk away from me today. Ako nang palungon ang suga guys kay murag udto na jud kay mauga na gini akong mga traputan na niya kay init kayo init kayo din niya mo kalit og ulan. Sino ni? Ang dali dong. Si Dodong. Ako ang botching. Ay, akong botching. Kaya kaayo na. So, diri ra tataman guys. Amping tangtanan guys. Salamat kaayo sa inyong suporta. Like and share sa akong Facebook page, Facebook account. Sa ako ang Reels TikTok. Oh, thank you so much sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel guys. Sa inyong pag-support sa ako guys. Salamat juga sa tanan. Ug amping tangtanan guys. I love you all. God bless. Bye everyone.